Okay, maayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ada na punta mga higala nini atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Martes. Adlaw na usab karon nga Martes, pizza 29 na kini niining bulan sa Oktobre. Wang adlaw mahigala no, 30 na gyud, dayon pagka 31 no, mauna ang bisperas sa adlaw sa mga santo. Ayan no, nahala may mudto na kanatong tanan mga higala na hinaot kita nga adlaw nga ato gyud nga masaulog noon sa maayo nga pagsaulog ang mga kalihukan nato. Pero kami diri sa Ayungon mga higala karong Huwebes puhon naa pa may kalihukan no, bispera sa kining November 1 naa pa may kalihukan diri kining gitawag namo og culmination sa Holy Rosary Month. No, alang sa mga taga Ayungon nga gusto mo apil muna atong kalihukan karong November 1 ha. October 31 ha. Alas 5 sa kadlawon mapahigayon ta sa ato ang kanang gitawag nato sa in English og Dawn Rosary no, giawhag kamong tanan no, mo sayo-sayo ra ta including mga naas kabaryuhan dayong paghuman ato dayong sa ulugon ang Santos nga misa no, pero ato usa nga iblesan ang grotto no, kay kapistahan man sa mahal nga birhen no, sa atong ibles ang grotto dayong paghuman sa mahal nga birhen, de paghuman magmisa ta. Kung magmisa na to, magsalo-salo ta ginagmay no, patlak nga painit no, kay ato nga mamainit ang tanan noon niya atong gihangyo ang ato ang mga igsuon nga daa diri sa duol kining mga highway chapels no, mga highway chapels nga mag-andam sila og gamay pong painit no, sa atong mga BECs no, atong mga BECs ato nga gipalihog nga mag-andam-andam magpatlak pero kamuray magdala. Ang mga tagalagyo kay nga lugar dili ra nano pa doon kay sayo man na silang magmata unya og magluto-luto pa sila og para painit dili na sila kaabot sa eksaktong oras sa alas 5. So nga ang tagalagyo dili ra no, kita ra nga naa diri sa poblasyon no, nya ako mag-andam na pug ini tubig. O mga kining gitawag nato og kining lugar no, kamo na mahibalo sa inyohang balon ha mga kining mga kanabitang highway chapels no, klaro nahala na mga ato ang mga igsuon nga kuan ato nga isaulugon ang gitawag nato og Holy Rosary Month culmination. Nahala no, may mudto na kanatong tanan. Ari na ta manghigala sa atong Saint of the Day. Bueno, ang atong Saint of the Day karon October 30. Segundary sa atong listahan mao si San Alfonso Rodriguez. Rodriguez ba? Rodriguez siguro ni. Rodriguez. San Alfonso Rodriguez, no? San Alfonso Rodriguez, siguro di mo ko kabasa kaya nila ko ang kuan. Sa ako ra ning i-check unya no, ako ra ning i-check unya kung Rodriguez, Rodriguez mo gid. Ya Rodriguez gid siguro ni no. San Alfonso Rodriguez. Ya kini si San Alfonso Rodriguez, taga Espanya kini siya na tawo ni adtong tuig 1533, no. Unya ko ang kini siya no, kanang usa kini siya ka businessman. Unya kana bitaw nakuan kini siya kana bitaw nagpamimbro kini siya sa grupo sa mga Jesuita nya naila kini si San Alfonso Rodriguez sa iyahang pagkabalaan ug pagka-prayerful life. Ayan no. So karong adlaw mahigala gihinumduman nato si San Alfonso Rodriguez no, 29 man ta. Dili 29, dili si San Alfonso Rodriguez ko andon. Si San Narciso sa Jerusalem. Ayan, no? Sorry kayo ha, Camille. Nakuan. Dili si kuan
San Alfonso pitsa 30 di ay kuan pa man taron 29 pa man taron, no? Kuan ang ato rong santo si Saint Narcissus of Jerusalem. Nya kini si Saint Narcissus of Jerusalem, usa kini siya ka obispo sa Jerusalem. Nya remembered for his many miracles he had performed. He was known for his holiness, no? So karong adlaw mahigala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Narciso sa Jerusalem, October 29. Nahala, no? Padayon ta sa ato ang mga buhatono ni ining kamutuhon. Sorry kayo ha. Dili pa dai taron 29 pa taron ang ato ang patron si San Narciso sa Jerusalem. Okay, hala no, padayon ta mahigala. Are kita sa atong CBCP News, balitang simbahan ni ining kamutuhon. Okay, October 29. October 29. October, October 29 yun. Ano? So, Cardinal-elect Pablo Virgilio Vergara nahumaniya bago pa lang nga natapos matud pa niya malaumon, no? Si Cardinal-elect Pablo Virgilio Vergara malaumon nga sa bago pa lang natapos nga Synod of Synodality, dako kini og ikatabang alang sa kabaguhan sa simbahan sa tibuok kalibutan. No, mo kana ang gipahayag usab ni Cardinal-elect Pablo Virgilio Vergara. Vergara. Nahala, no? Padayon ta maghigala Pablo Virgilio David. Pablo Virgilio David. Vatican News mahigala usa ka misa ang gisaulog sa Vatican aron pagtapos sa ika-16 nga Synod Assembly. Gitambungan kini sa daghan kay mga partisipantes ug daghan kay mga kaparian ug ang misa gipanguluhang gisilibray ni Pope Francis. Mao kadto higala, no? Ato karon nga balita Vatican News ug CBCP News. Padayon ta manghigala sa ato ang mga buhat tono ni ini kamutuhon. Okay. So, ari kita sa humana sa atong arinata sa ato ang katekise manghigala, no? Hesus-Kristo ta ginagmay sa may ato karong topic, no? The mysteries. Ang atong topic gihapon mahigala matud pa sa paragraph 3 ang title ni ani The Mysteries of Christ's Life. Ang mga misteryo sa kinabuhi ni Kristo. Paragraph ni siya. Nya sa credo gihapon mahigala, no? Nya ari kita sa ato ang kining ato nga topic, no? Characteristics common to Jesus mysteries. No, sa ato pa unsa man ang mga common, no, nga mga matud pa sa kinabuhi, no? Kana bitaw naa gyud tanan, no? Common ba sa tanan niya nga mga unsa man mga misteryoha, no? Nga makaingon kita nga anaa gyud sa tanan nga mga misteryo. Unang-una, halos sa kinabuhi ni Kristo ni ining kalibutan tanan gyud, no? Pulong ug buhat, kahilong, pagpasakit, kining tanan gipakita aron atong mailhan ang langit ng Amahan. So manay gitawag natong ang tanan nga mga gihimo ni Kristo usa kini sa revelation of the Father. Na mao nga moingon si Kristo kinsa katong makakita kadako nakakita usab sa Amahan. O sa ingon ini ang langitong Amahan makaingon usab kini siya ang pinalangga kong anak, paminaw kamo kaniya. No, ato ka nang mabasa sa Juan kapitulo 14 versikulo 9. So makaingon kita nga may tahas gyud si Kristo nga matuman niya ang kabubuton sa Amahan. No, usa ka na sa mga kumon kaayo sa mga misteryo sa kinabuhi, no? Nya ang tanan niyang gipanghimo, no? Pinasubay gyud sa plano sa langit ng Amahan. Number 2, kumun usab kaayo sa iyahang mga kalihukan, iyang mga pulong o mga buhat mao ang pagtudlo kabahin sa kaluwasan sa katawhan, redemption, no? Kaluwasan nga atong madawat tungod sa dugo ni Kristo diha sa cross. No man, no? So kumun gyud ang kaayo sa mga pagtulunan nga gitudlo ni Kristo. Kumun gyud kaayo nga matud pa magkuan siya
kanang gitawag og mopahigayon siya sa iyahang mga kalihukan alang gyud sa kaluwasan sa tanan. Kay mao man lagi na tuyo niya, mo man iyahang tahas gikan sa langit tong Amahan, no? Kay niingon siya nga sa mga misteryo sa iyahang kinabuhi, matud pa niya, no? Ang nakakita sa Amahan, ang nakakita kanako, nakakita usab sa Amahan. Yan niingon po ang langit tong Amahan, kini ang bugtong kong binalangga kong anak, paminaw kamo kaniya. No? Sa ato pa usag yun sa kumun kaayo, no? Nga atong masabtan sa pagtulod-an ni Kristo mao nga gipadala gyud siya sa Amahan. Ang number 2, nga kumun po kaayo nga pagtulod-an ni Kristo nga gipadala siya aron maluwas ang katawhan. No? Nga ito pa, nagipadala siya sa Amahan o gipadala siya aron alang sa kaluwasan sa katawhan. No? Sa iyang pag-ayo sa mga sakit ug pag-abog sa mga yawa, nahinluan kita. No? Muna nga sa mga kalihukan niya, puros ginaalang sa atong kaluwasan, no? Sa iyang pagkabanhaw, no, gitubos niya ang atong mga sala, no? Kunya sa iyang pagkatao nahimong sayon alang kanato ang pagsabot sa pamaagi sa atong kaluwasan. Nahimo bitaw nga na-recapitulate si Kristo mao'y nahimong recapitulation sa tanan nga mga pagtulunan diha sa Biblia, no? Nahimo siya nga kung gusto nimong masabtan ang tibuok Biblia, ato nga tun-an ang kinabuhi ni Kristo. Naa na tanan din na kay siya man ang recapitulation. Sa manang recapitulation, kana bitaw tibuok kana bang tibuok seminar, taas kaayo, tulo ka adlaw, unya inyo rang i-recap sulod sa usa ka oras. Muna recapitulation. Gato pa masayon na kaayong sabton, nga dili na kaayong taas ang explanation. Muna nga sa tibuok Biblia, no, gikan sa Genesis paingon sa Revelation, kanang gitawag nato og Revelation, nahimo kining sayon kaayong sabton na lamang. Og ato kining masabton pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. Kay siya man ang recapitulations of God's message to the people with regards to redemption. Klaro ba? Muna mga dili na kayo yung gata nga misteryoso magining kinabuhi sa Ginoo ni Kristo, pero mahimo nato kini siyang masabtan kung atong puy-an, kung atong tun-an ang iyahang pagkatawo, o inang gitawag natong incarnation o ang iyahang pagkabanhaw, kanang gitawag natong resurrection. Klaro na ha. So nato nang gitudlo gyud mga higala aron pod nga dili rata lutaw kaayo ta ba sa ato ang credo, na makasabot-sabot pud ta ug unsay but ipasabot sa credo nga atong gibatunan. Okay, taas-taas patag oras mahigala ato ning gabiton alang sa pagtuon og lain na topic. Ang atong topic karon kabahin sa veneration of saints. Kay karong pitsa uno mag-venerate beta sa mga santos. Tanan pag yung santos dili kay usara, no? So what is veneration of a saint? No? Veneration of a saint has something to do with honoring the saints. Muna gitawag og veneration, no? Pagpasidungog sa mga santos. We honor the saints. No, nya dunay mga buot ipasabot. Unsa may buot ipasabot kung moingon kita nga atong pasidunggan ang mga santos? Ang pagpasidungog sa mga santos nagkahulugan kini nga atong puy-an ang mga maayong mithi nga ilahang gipuy-an samtang buhi pa sila ug mao'y nakapahimo kanilang santo. Klaro ba? So kay pasidunggan man lagi nato no nga atong mga santos nya usa sa mga buhatono nato aron nga makaingon kita nga atong gipasidunggan ang mga santos kung atong sundon ang ilang mga maayong ehemplo. No? Number 2, kung ato pod nga kung mutuo kita nga atoan na sila sa langit o gani nangayo kita og mga pangaliya, no? Manay gitawag sa in English og pangama, intercession kung sa Binisaya. Kung sa Binisaya pa na pangama, kung sa in English pa na intercession. Tungod kay nagtuo man lagi kita nga ang mga santos atoan na sa langit. Klaro ba? So manay gitawag natog veneration of saints. Pagpasidungog sa mga santos pinaagi sa unsa ganito yung number 1, pagsunod sa ilang mga maayong panigingnan. Number 2, pinaagi sa ato ang pagpangayo og hinabang tungod kay nagtuo man lagi kita nga atoan na sila
sa sabakan sa Dios. Doon na ba yung mga biblical basis kabahin ni ana kay mga laing relihiyon? Mangutana ra ba dayon? Mangutana ra ba gid na sa Biblia? Tubag ni ana naa sa Revelations 5 chapter 8. When he has taken the scrolls, the four living creatures and the 24 elders fell down before the Lamb, and with their lamps the elders were holding vessels of God. We're holding vessels of gold filled with aromatic spice, where the prayers of God has where the prayers of God's holy people. Nabatog pa dire sa Revelations 5 chapter 8, God's holy people, who were the prayers of God's holy people. So maning God's holy people, mao na niya ang mga santos. Sa Bisaya pa ni manghigala, adunay mga matud pa mga katawhan nga nagdala og sudlanan nga bulawan nga puno sa mga pahumot nga mao ang mga pag-ampo sa mga santos, sa mga taong balaan dito sa langit. So muna siya. Doon niya, ang common practice nato kung ato nga pasidunggan ang mga santos, mao ang mga fiesta celebration, the thanking God for their venerations, and also pinaagi usab sa ilahang mga pangama, mga prayers nato, mga novena o mga religious procession. Okay ha? So padayon nato na og mga adlaw mahigala haton ana kanang veneration of saints kay mga laing relihiyon usahay mapasangin lang ta ba? Mapasangin lang ta nga nagsimba tag Dios pero actually dili. Kuan na ato dili na simbag Dios kung dili pagpasidungog lamang sa mga tao nga ato na sa nga atong gituuhan nga tuan na sa langit tungod sa ilang mga mayong buhat. Ingon sila nga nagsimbag imong Dios kay nagluhod mo diha atubangan sa mga imahi. Tubag ni ana, dili man na ang pagluhod mo ti mailhan nga nagsimbag kag Dios kana mang unsay naa si mo hunahuna og kasing-kasing. Kung bisan pa kung nagluhod ka pero wala nimo simba ka isip Dios ang imong giludhan, okay na parehos gud ang Jose Rizal go kanang imahe sa Jose Rizal nga ato nga November 30 gihalaran og mga bulat. Imong tanawon og imong tanawon basta makayo nga nagsimba dagas Dios ng mga taga-munisipyo kay mamanay kogihan halad og mga bulat dili oy. Na silang kasing-kasing nga gipasidunggan ra si Jose Rizal tungod sa iyang kabayanihan, nga iyahang paghigugma sa atong yutang natawhan. Klaro ba? O niya mutahod ta sa ato ang mga kuan sa atong mga apuhan, mo bless ta. Sabi na makayo nabuta nagsimba na po ni si Dios kay nag-bless gid siya dili oy. Naa sa tong kasing-kasing mao ang pagtahod, Sabi So ang pag-ila di ay nga kung nagsimba bag Dios ug wala, kung unsay naa sa kasing-kasing, dili sa aksyon. Kaya sa aksyon kuan pa man na siya subjective man na, objective man na, kanang action objective pa man na kung unsay imong nakita. Ang eksakto na subjective kung unsay naa sa hunahuna sa tao nga imong nakitaan nga nagluhod. Amo na subjective. Objective imong nakita. No kanang objective dili pa na siya kasaligan. Ang tinuod yun niya matud pa makaingon kita nga tinuod na gyud kung ang objective ug ang subjective magkatugma. Panalitan nagkita kang tao nagluhod. Nya pagpangutana nimo unsa man ka? Nagsimba ko anang Dios kana confirm na gina siya. Pero ingon nga nagluhod ni pangutan-on nimo no sa man kadiha pasidunggan ako na kang imahe kay nagdala man na sa hulagway sa usa ka santo. Pasidunggan ba di ay wala day simbahan. Klaro ba? Nga depende ra gud ako ng mga laing relihiyon ato ra pong pasabton o dili mo sabot aw pailom ra gyud ta. Saon man nato nga mao man na ilahang pagtanaw. Pero deep in our hearts ang ilang mga akusasyon wala nato nabukat. Okay, klaro ba? Hala, din lang ko nakita kutog. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverend Padre Edwin A. Mana, milit na usab kaninyo, unalangin ka nato ang Diyos, magkagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo, Good noon, Pilipinas.